Hello, may gabi. May gabi sa inyo ha. Musta man ka mo? Nalipay ko nga ikaw naminaw sa pulong sa Dios. Amen. Hello, Along Dariles. May gabi. Oy, Along Dariles. Long time no see. Radugay na tawa nagkita. Merge Valencia. Amen. Praise the Lord. Amen, Merge. Tinang kong. Uy, tinang kong. Katawan na po ng mga ni mo tinang kong. Uy, utan man kayo. Minros Flores, may gabi. Berne Banay, Vasquez, hello. Hosana Liri. Dolyo nga W. Masalo, may gabi. Rubilin, hello. Idnalin Aiko, hello. Mateo, hi po. Joy Panhay, may gabi. Ay, sa excuse sa akin, asa ko yung baton, ha? Ay, lumang hawa. Manghinaw sa ako. Kaya, kung kamot, nagikan ko na ni hapon. Hello, happy Sunday. Basta nalipay ko. Ay, amen. So, nalaytag ko andron ka ng usangan ane, nalaytag ka ng Bible kay ikan ko na ni hapon. O niya, basta kay usangan ane. Basta Sabado, Domingo, Martes, Huwebes, kuan ka ng dili sakto akong time sa pag live ana pero kuan gani Lunes, Martes, ay Lunes, Merkules o Biyernes, MWF ba? 8:30 jud ko na magsugod. 8:30 ko sugod. Pero karon ngayon ko nagsugod kay kuan man. Ngayon ko nagsugod. May gabi diha. Ako sa hilo na ako kukuha ko jud ha. Nawala ko ang nail cutter so kinila sa akong hilo sa akong kuko. Hukaw. Kaya mo, kumusta inyong simba? Unsa nga mensahe inyong dungo gani ha? May so, unsa nga message? Akong basahon be? Unsa inyong wali gani ha? Shout out Adrian Saison, hello. Journally Gumitaw, hello. Dayon Mayet, hello Mayet. Unsa inyong napaminawon gani nga wali? Ronald. Sige, sugod ta. Nag-chat ko sa mga pastor. God bless sa imo ganahan kay ko. Ako pa na masalon ha. Bilirang ka, hello Rose. Sugod ta. Pastor, first time ko na nakadungog sa imong words with my mother, akong man. Okay, hawa. Dok, wala ko kasing pastor. Nga naman. Okay, let's start. Lord, salamat sa imong pulong. Ikaw mag-bless karon. Salamat dalagon ikaw pasila kami sa mga sala. Make us worthy, Lord. Na magtuon sa imong pulong. Tabang intaon kami nga magkasabot kami sa imong gahom sa kanang Jesus. Amen. This evening, atong topic is the power of God. Ang gahom sa atong Ginoo. Ang gahom sa atong Ginoo mga igsoon. Kabalo mo sa pinakadako nga gahom sa Ginoo karon nga time, mga igsoon. Pinakadako nga gahom. I think ang pinakadako nga gahom sa Ginoo mao ang maayong balita. Maayong balita. Mao kini ang hinungdan nga kita makabaton sa kaluwasan. Ingon pa sa Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ. For it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first, and also for the Greek. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Ingon diri mga igsoon. Ingon ni Apostle Paul, wala ko gikaulaw ang maayong balita ni Kristo Jesus. Nga naman kay mao kana ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan ni bisan kinsa nga motuo unang-una sa mga Hudyo, ikaduha sa mga Grego. Ako i-explain ha. Unang-una, si Apostle Paul mga igsoon, gusto si Apostle Paul nga moadto sa Roma, ingon niya sa 13, Romans 1:13. Now I do not Bisaya akong basahon. Bisaya akong basahon. Gapong Bisaya na. Sige, Bisaya ta. Bisaya.
Roma Kapitulo 1, versikulo 13. Kung puntay mag-ablay mo sa inyong Bible, sad, aron nga, maka-learn po mo, kung ba? Maratag na sa Bible school ba? Di ba? Roma Kapitulo 1, versikulo 13. Og dili ako buot, mga igsoon, nga kamo dili masayod, nga sa nakadaghan, naghunaw na ako sa pag-anha kaninyo. O, siya Apostol Paul, gusto gid siya moadto sa taga-Roma. Bisan hangtod karon ginaulangan ako. Aron ako, adunay bunga usab diha kaninyo, ingon man sa uban nga mga hintil. Gusto ni Apostol Paul nga moadto sa Roma, aron nga makasangyaw sa mga balita diadto, ug ang mga tawo nga naa sa Roma, makabaton sila sa kaluwasan. Verse 14, utangan ako sa mga Grecianhon, ingon man sa mga dumuduong. Meaning, utangan daw kuno siya sa mga hintil. Ingon, I am a debtor both to the Greeks and also to the barbarians. Nga utangan man siya. Si Apostol Paul ba pala utang ba siya? Nipalit ba siya coke? Wa niya bayari? Nipalit ba siya baboy? Wa niya bayari? Nipalit ba siya og libro? Wa niya bayari? Ngano niingon man siya nga utangan daw kuno siya. Unsa nga utang ayang buti pasabutan ni? Mga igsoon, dili utang ni nga kwarta. Utang ni sa iyang serbisyo ngadto kanila. Na ay daghan pa na ay si Apostol Paul gusto siya nga magwali sa ilaha. Walihan tamo. Pero wala niya na nabuhat ang pagwali sa ilaha. So utangan siya sa pagwali sa maayong balita ngadto kanila. Meaning, kanabang nakulangan ako sa panahon sa pagwali sa inyo, ha? Pasaylua ako. Mo na buti pasabot ni Apostol Paul, utangan siya. Mga igsuon, mangutana ko sa inyo, habe? Na-feel ba na ninyo nga klase nga pagbati? Nga utangan mo sa uban nga mga tao? Sabi ninyo, usabi ito mga igsuon pa, murag feeling na to, enough na itong gisulti sa itong mamagpapa, sa itong mga anak. Huy, kung wala ito kakasulti sa ila sa maayong balita, utangan ka. Utangan ka. Kabalo na ka sa maayong balita pagkatapos wala nimo gi-share sa ilaha ang maayong balita. Dabig mamatay na, padung kina sa impyerno. Utangan ka. Palihog ko, isulti na ng inyong nabulo amitungod kang Kristo. Ha? Ayaw magsigil lang og kanabitang lantaw salida, eskwela, tabi-tabi og mga binuang. Unya, wala gid masulti ang maayong balita ni Kristo. Abi mo, kung mamatay na sila, padulong na sila sa impyerno. Ha? Iwali si Kristo sa ilaha aron makabaton usab sila sa maayo nga balita. Utangan. Kamo ha? Ay pabutang, mamatay na lang tango, wag mo kasaysay sa may balita. Utangan kamo, utangan kita, hala saysay kita, busa bitaw ako. Bisan Domingo karon, relax time na ako pagkagabi Waligi ko sa inyo ha, kay utangan ako. Utangan ta, Verse 14, utangan ako sa mga Grecianhon, Greeks. Ingon man sa mga dumuduong barbarians, dumuduong mga strangers, sa mga makinaadmon, ingon man sa mga burong, sa mga wise, ug sa mga dili wise, si Apostol Paul utangan. Sa daha kayo ani nga pagbati. Ba mao na ang tao kusog mawali kay feel niya utangan siya. Pero kini bitang tao nga wala siya naka-feel nga utangan siya sa insilingan, di gina mawali. Ang buhaton na siga nagpanglibak. Kana bitaw inyong ilibak, kana bitaw inyong imarites, may pag inyo nang igamit sa pagtuon, pagsaysay sa pulong sa Ginoo. Napay kalag nga malangit. Kanang pagmarites, maka-impyerno ra ba na hinoon? Di ba? Okay. So, utangan. Dayon, ingon si Paul, so as much, bisig lagi. Busa kutob sa akong mahimo, andam ako sa pagwali sa maayong balita kaninyo usab nga anaa sa Roma. Kutob sa akong mahimo, meaning ang iyang tanang kusog, oras, iyang gagamiton sa pagwali sa maayong balita. Kutob sa akong kusog, kutob sa akong makaya, akong gamiton sa pagwali sa inyo, ha? Ay, pagka nindot sa kinabuhi ni Apostol Paul, usa jud siya ka bayani sa pagtuo. Saysay lang gyud sa mga tao aron sila dili maimpyerno, aron sila makapadulong sa langit. Ing-ani unta usab kita mga igsoon, mga bayani kita ba? Dili kita mga stumbling block, dili kita mga pasaway, mga kangit-ngit, kung dili kahayag kita nga pagmulantaw ang tao sa atong kinabuhi. Moingon sila nga ngano din na siya, di ay ngano ingon ana siya unsa iyang pagtuo? Be akong sulayan iyang pagtuo.
Nakita nila nga maayo ka. Uy, maayo. Ila din kang sundon, ila din tuuhan ang imong gituuhan, i-glorify din nila ang langit. Nganuman kay nakabaton usab sila sa kaluwasan. Ha? Mo mga kausan ha? Mo ka na mga igsoon oh? Oh? Kutob sa akong mahimo, andam ako sa pagwali unta ingon ana usab kita. Unsa man gud kay lahi man itong kutob sa akong mahimo? Kutob sa akong mahimo mo trabaho jud ko aron nga makapundar ko gwapo nga balay. Kasayang sa imong kusog, imo rang gispend para sa balay, bugo. Ang imong kusog mga kaigsuonan, spend nimo na para sa kalag sa tao. Nganuman ingon sa Bible, ang bili sa usa ka kalag mas labi pang dako kaysa bili sa tibuok kalibutan nga bahandi. Di ba? Ingon pa ni Kristo Jesus, unsa may ginansiyan nimo ana? Kung maangkon nimo ang tanang butang sa kalibutan pagkatapos makabsan ka sa imong kalag. Di ba? Mas dako dig bili ang kalag kaysa tanang bahandi sa kalibutan. Kanang imong pagpaningkamot ko so la panarbaho overtime para lang gid makapundar og dako nga balay, gwapo nga future, gwapo nga sakyanan, useless ka na, vain work, hangin lang ka na, mura gadakop kag hangin, nganuman masunog ra man ang tanan, dili man na madani mo sa langit. Ang kalag sa tao mo'y madala nimo sa langit. Pinagi sa pagwansa, pinagi sa pagsaysay sa iya sa maayong balita. Busa sa Apostol Paul, dili gid siya maulaw sa maayong balita. Ingon pa niya sa verse 16, Bisaya na pud ta. 16, kay dili ko igakaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga motuo. Wala gid siya maulaw sa pulong sa Ginoo sa maayong balita. Nganuman kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga motuo sa Ginoo. Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo, ang maayong balita. Si Kristo namatay, gilubong na banhaw, kumutuo ka, maluwas ka. Kana nga mensahe, mao na ang gahom sa Dios para maluwas kini mga tawo nga mopadulungay sa impierno. Mga igsuon, walay lain nga gahom ang Ginoo para maluwas kini mga tawhana, kundi ang maayong balita lamang ni Kristo. Abi nimo kana imong sulti-sulti, simple-simple ra kana, Si Kristo, imong message si Kristo si Kristo namatay para kanato. Iyang gi-sacrifice ang iyang life kanato, namatay siya nabanhaw. Si bisan kinsa motuo ka niya maluwas. Gospel siya, murang gospel ha. Abi nimo simple ra kana siya nga message, gamay lang na siya nga sentence, pero mao nay gahom sa Ginoo para maluwas ang tao gikan sa impierno padulong sa langit. Mao na mga igsuon. Busa mga igsuon, kanang gospel meaning maayong balita. Ang content sa maayong balita, si Kristo namatay sa atong mga sala, gilubong og nabanhaw, motuo ka niya maluwas. Kanang gospel, ayaw gid na ikaulaw. Isay-isay gid na sa mga tao kay gahom ka na sa Dios. Ang uban kay ilang gahom kay agimat man, no? Habak-habak, no? Habak diha, habak diha, no? Pakubol, bang bang bang, di madutlan. Di na mao'y gahom sa Dios. Ang gahom sa Ginoo mga igsoon mao ni ang maayong balita. Ang maayong balita, pag makadungog ang tao sa maayong balita, nga si Kristo namatay para kaniya, para luwason sa gikan sa impierno, kana nga tao mutuo kang Kristo, maluwas ka na. Imbis padulong sa impierno, mapadulong na siya sa langit. O ka nang gahom sa Ginoo, ubusa ayaw na ikaulaw. Kita magud kay maulawon kita. Dong, sulti imong classmate about sa kaluwasan. Maulaw man ko, pastor. Uy, nganong maulaw man ka, gahom man na sa Dios. Di man ganit ka maulaw ang naimuhang kanabitang habak-habak. Di man ganit ka maulaw ang nga sayawa man na. Samot pa ng gahom sa Ginoo, di ka maulaw ang dapat. Di man ganit ka maulaw ang imong RDL. Kini itong RDL nako, maghamis gyud kay ni sa akong nawong tanawa akong nawong mura nagspalto akong nawong sinaw kayo, ninaw kayo. Di ka maulaw ana nga nawong ra may maluwas ana. Di ka maulaw. Samot na unta gyud siya. Gospel, maayong balita. Ay na ikaulaw, isay-isay gid na kay mao ka na hinungdan nganong kanang tawhana, imbis maimpernohay padulong siya sa langit. Magpasalamat pa na siya sa imuha, makaingon pa na siya sa imuha nga, salamat gid brother, salamat gid sa imuha nga gisaysayan ko nimo sa maayong nga balita. Gahom ni mga igsuon, gamhanan ka ikaw nga mosangyo sa maayong balita, evangelist ka, gamhanan ka unsay gahom nimo ang maayong balita. Gapamikat ra na mga tao sa imuha. Pero wala sila kabalo katunay tuo kan Jesus.
maluwas kadto sila. Mupadulong kadto sila sa langit. Imbes maimperno sila sa walay katapusan. Malangit sila makiguban sa Ginoo dito sa kalipay nga walay katapusan uban si Kristo Jesus. Happy kayo, di ba? Ang uban gapaning kamot o makabaton og gamay nga balay. Pero kita, gasaysay kita ani mga tawhana aron makabaton sila og many mansions dito sa langit. So, ana mga igsoon, no? Oh, for I am not ashamed. Di jud ko maulaw sa gospel sa Ginoo. Basta gospel sa Ginoo, di siya maulaw. Tanawa ko sa Apostle Paul, mga igsoon, no? Apostle Paul, kung lang taon nimo sa iyahang kwan, gipreso siya sa Philippi, kung basa nimo sa Acts 16:23 ug 24. Gilakag siya dito sa Thessalonica sa Acts 17:10. Dayon gismagol siya sa Berea. Gikatawan siya sa Athens sa Acts 17:32. Dayon ginganlan siya buang dito sa Corinto sa 1 Corinthians 1:18-23. Gibato siya dito sa Galacia sa Acts 14:12. Pero mga kaigsuonan, bisan pa man og gibunog na si Apostle Paul sa daghan nga mga Judaizers, pero wala gid siya maulaw sa iyang mensahe. Gipreso na siya tungod kang Kristo, gipreso na siya tungod sa kang Kristo, gibato na siya, gikatawaan na siya, ginganlan siya buang tungod kang Kristo. Wala gid siya matarog. Wala gid siya sa maayo nga balita. May isa mao kay Apostle, wa gid siya maulaw. Acts 20:24, basahon ko gwapo kay ingon ni Apostle Paul. Acts 20:24. Unsa ingon niya diri? English lang ganahan ko sa English ani. Ingon niya, but none of these things move me, nor do I count my life dear to myself, so that I may finish my race with joy, and the ministry which I received from the Lord Jesus Christ to testify to the gospel of the grace of God. Kay ang balang espiritu niingon kang Apostle Paul sa matag city na nagapaabot og imprisonment og chain, pagabatuon ka, ipriso ka, pagagapuson ka sa matag city nga imong pag-adtuan. Pero ingon ni Apostle Paul, wala ni anay mga butanga nga makatarog kanako, makatayog kanako, nga makaingon kanako nga dili na ko mo walid sa pulong sa Ginoo, kay mapriso ra man day ko. Dili. Ingon niya ngano? Nor do I count my life dear to myself. Mga kaigsuonan, wala mangud giisip ni Apostle Pablo ang iyahang kaugalingon nga importante kaayo sa iyaha. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo sa Acts 20:24 Bisaya? Wala niya giisip ang kinabuhi nga importante kay para kaniya. Muna dili siya maulaw sa gospel, di siya mahadlok nga batuon, di siya sabad diha. Kay wala man niya giisip ang iyang kaugalingon nga special kaayo. Ingon niya 20:24, apan wala ko pagpakamahala ang akong kinabuhi sa bisan unsang paagi, aron lamang mahingpit ko ang akong tinguha ug ang pagkaalagad nga akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus sa pagmamatuod sa maayong balita sa grasya sa Dios. Mga igsoon mao kini. Ikaw kung hangyo sa imo. Kung gusto ka mahimo kang effective preacher, nga dili matarog bisan pagbatuon ka, bisan pagbugal-bugalan ka nganlan kag buang. Ayaw hunahuna imo kaugalingon nga special kay ka. Imo ngalan nga special kay ka. Ang imong hunahon nga special is ang ngalan ni Jesus. Ngalan ni Jesus. Bahala ngalan kog buang basta kay mawali na ako ang ngalan ni Jesus. Dili ko matarog, wali gyapon ko. Masangyaw ko ang name sa atong Ginoong Hesus. Mao na akong mission, dili akong name. Ang uban magud mga igsoon kay special kay para sa ilahi-ilang name. Muna dili mahadlok sila magwali sa social media kay daghan man kag kontra pag mawali kag kamatuoran sa social media, daghan kag kontra. Sa ako alang mga igsoon. Nay nag-ingon sa ako, buang ka pastor, bugo ka pastor, wala kay buot, labayon ako nagtae, napay itong isang litkan ako ng iyang itlog. Grabe nga mga pulo may igsoon, pero natarog ba ko? Wala. Napatoy duha ka tawo dire sa ako ang Facebook page nga sige og pangdaot sa ako. Ako ba silang gi-block? Ako ba silang gi-ban? Nakoy power sa ila. Ingon ko sila, I have the power to ban you from my page. Pero ako nang gibuhat. Kaya gusto na ko nga makakita sila kanunay sa pulong sa Ginoo. Alam mo, dili kita maulaw, dili kita matarog. Dayon, balik kita. Romans 1.
Ingon ni Apostle Paul, okay na ba mo diha? Ha? Apa mo? Napa? Oh. Ang sa ingon diha ni? Kay diha, okay. Mo kini ang gahom sa Ginoo sa kaluwasan. Maluwas di ay, maluwas. Kinsa ang maluwas? For everyone who believes. Bisan kinsa nga motuo. Pag motuo ka kang Kristo Jesus, nga siya mo tinuod nga Ginoo, siya ang manuluwas. Wa na ilain pa, dili ang balaod ang makaluwas, dili ang 10 commandments ang makaluwas, kung dili si Kristo ang makaluwas. Pag motuo ka niya na mga igsuon, ikaw makabaton sa kaluwasan. Gahom kini sa Ginoo, makabaton ka sa kaluwasan. Deliverance. Mga isang daghan term deliverance actually. Ngay mga simbahan nga na sila practice nga deliverance. I deliver you, deliverance. Now, actually, the best deliverance is deliverance from hell to heaven. Kanang deliverance bitaw gikan sa sakit sa hilanat, COVID-19, deliverance gikan sa struggle nimo sa present time. Importante man siguro kana, pero mas importante ang deliverance from hell. Ug dili kay ni ginawali mga igsuon sa mga kasimbahanan karon, deliverance from hell. Mao ni ang atong gusto, mao ni ang maayo nga iwali nato maisunan, no? Tuo kamo kang Kristo Jesus, sumalig kamo kaniya isip imong Dios ug manuluwas, aron kamo maluwas, ma-deliver, magkabaton og salvation gikan sa hell. Mao na ha? Wala niya giingon diri nga for everyone who do good works, no? Kay di man ang good works ang makaluwas, dili man ang balaod makaluwas, kundi si Kristo man ang manluluwas. Ang manluluwas si Kristo. Dayon, kung mosalig kita kaniya, kita makabaton sa kaluwasan. Kini giingon diri nga believe de mga kaigsuonan is dili ni simple believing nga head knowledge. Kini nga believing diri mga kaigsuon is tulo kini ka moabot kini sa tulo nato ka parts atong life, sa mental, emotional ug sa atuang will. Ang saving faith consists of 3 elements. Una is mental. Kana bitaw hibaluan bitaw nimo ang kamatuoran. Intellectual. Pagkadungog nimo, ingon pa sa Romans 10, pagkadungog nimo sa may balita, ikaw ni tuo o ikaw nakabaton sa kaluwasan. Mental, di ba? Mental. Intellectual. Romans 10:14-17. Pero human nimo og dawat sa kaluwasan, ang kanang pagtuo nga tinuod, mo-touch ka na sa imong emotion, ma-feel nimo ang kalipay, Kung ikaw makabalo sa kamatuoran, magluksok-luksok ka, Lord, salamat, gi-reveal nimo kanako ang kaluwasan. Kung basahon nimo ang Romans 7, Romans 6:17, mga kaigsuonan, Romans 6:17, mabati nimo diha nga naay emotional touch kung ikaw makabaton sa kamatuoran o sa kaluwasan. Romans 6:17, ingon ang pulong sa Ginoo, But God be thanked that through you were slaves of sin, you obeyed from the heart that form of doctrine, that which you were delivered. O, nagpasalamat sa Ginoo. Kanang pagpasalamat, usam na ka-joyous nga action. Dahil kung basahin mo sa Romans 7, verse 24. O wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? 25. I thank God through Jesus Christ our Lord. So then, with the mind, I myself serve the law, but with the flesh, the law of sin. Ingon siya, I thank God. Ako nagpasalamat sa Ginoo. This is exclamation. I thank the Lord. Na emotion no? Nagsinggit siya, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. So, human ka maka-hear sa truth mentally, nasabtan nimo ang kamatuoran, mo touch na sa imong emotion, maka-feel din ka og kalipay, mo gaan imong feeling. Lahi sa nang panahon mura ka gipreso, mura ka gihikog. Ipatuman ka sa napulo ka sugo para maluwas ka, mura ka gituok, no? Bawal para malangit ka, pero pag hibaluan nimo nga si Kristo di mo luwas kanimo, dili mo ka og galingon nga step 1, step 2, step 3, dili ang si Kristo ang magluwas kanimo. Na feel nimo, Lord, salamat. Ikaw man ay nagluwas kanako, di man ako ang magluwas kanako di ay. Ginoo, salamat kaayo, Ginoong Hesus. Muna nga magpasalamat din ka. So, pagkadungog mo sa balita, masud si mong utok mentally ang truth.
Pagkasabtan nimo ana, ma-feel nimo ang emotion, joy, magpasalamat ka sa Ginoo. Dayon, moapekto pud kana sa imong emotion, ay sa imong volitional meaning will, imong desisyon. Ang sinner dayon mo submitar sa kababuton ni Kristo Jesus ug mosalig kaniya lang nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Ang tinuod nga pagtuo kanunay gid na siya mo produce, mobunga og og tinuoray nga pagtuman sa sugo sa Ginoo, no? Ang tinuod nga pagtuo, ditong piki nga pagtuo ang atong gisgutan diri sa Romans 1:16. Ang tinuod nga pagtuo mo decide gid na nga mo submit sa kababuton ni Jesus Christ. Dili sama ang palahubog bitaw nga I believe in Jesus. Pero nakit-an dito sa kanal. Natoy kanang Christian o naglabay siya, paglabay niya. Naitaw diha sa kanal nga nagkulob. Nagkulob ba? Hubog. Uni ang sa likod nakasuwat Jesus saves. Jesus saves. Jesus saves. O tanawa, nagtuo siya nga si Jesus magluwas, pero palahubog. Tuwa sa kanal, kakulog na. Gaulan pag ito, gabaha ang kanal. Unsa nga klase ang pagtuo nga ayang nabatunan? Dead faith. Dead faith. Nga naman, wala man ga-produce o good works. Pero ang living faith, ang true faith, happy siya, nagpasalamat siya, receive niya si Jesus, mo-produce gid na og desisyon, I will serve Jesus. Sama gud atong tao bitaw sa gatherings mga igsoon. Sama gud ni Jesus Christ dito sa gatherings, no? Demoniac sa gatherings. Tanawa gud to. Giadto ni Jesus tong demoniac sa gatherings. Ang demoniac sa gatherings gina-hurt niya himself ba? Demoniac meaning demon possessed. Ginaana na himself, pakupakog niya ang papaak niya ang mga. Giadto ni Kristo, nidagan ang demoniac, ang demon possessed padulong kaniya. Naingon din siya nga, unsa may imuhang buhaton kanako o Holy One of Israel. Ayaw sa ako ibutang sa pit, meaning sa Tartarus. Ayaw sa ako ilabay sa impyerno. Kay kanang pagkaluoy ako kanimo. Unsa pangalan nimo? Nitubag din tong mga demonyo sulod kaniya. Legion. Legion meaning mga 3,000. Mga daghan kaayo nga mga demonyo sulod sa ihang lawas. 3,000 ka souls. Ingon sa 2,000 pero actually gibasa na ako sa 3,000. Sa Webster's Dictionary, ang meaning sa legion is 3,000. Importante ba sa thousands, daghan kay nga demonyo sulod sa iyang lawas. Dan ihangyo ang demonyo, mga demonyo nga, iadto sila sa mga baboy, busa nisud sila sa mga baboy, ug kato mga baboy niambak dito sa pangpang sa dagat, mga matay sila. Now, pag human og kanang gawa sa mga demonyo, katong tawo dituo ka Jesus, ug kabalo mo unsay giingon niya kang Jesus Christ, mosunod ako kanimo bisan asa ka padong. Atanaw ha? Ang tawo nga tinuoray gatuo ni Jesus, mosunod ka Jesus Christ. Dili kay gasunod sa iyang own will. Moinom ko, magpalahubog ko. Dili may sun. Ang tinuod nga gatuo kang Kristo, mosunod kang Kristo. Gatuo mo ka kang Kristo nga siya ang imong Dios ug manluwas. Sundas siya. Pero gani mga igsoon og ang pagtuo nimo head lang. I know God man na siya, pero wala ka gasunod sa iya ha. Ang pagtuo nimo piki di na makaluwas. Ang makaluwas nga pagtuo katong faith nga powerful mosunod ka Jesus Christ. Ha? So ingon ana mga igsoon. So basta gani kita tinuoray nga luwas, so magsunod kita kang Kristo, di ba? Pero ang kaluwasan, pinaagi lamang gayod sa pagtuo, apart from the deeds of the law. Romans 3:28. May gabi sa inyo nga tanan. Padayon kita. Para kang kinsa? For the Jew first, and also for the Greek. Unang-una para sa mga Hudyo, ikadua para sa mga Grego, meaning para sa tanan. Mga Hudyo o para sa mga hugaw nga tao, para sa tanan. Walay pinili ang Ginoo maigsoon para sa kaluwasan, tanan tawo nga motuo kaniya, tagaan niya og kaluwasan. Bisan pag ikaw pinaka makasasala, Pastor, mapasaylo pa ako sa Ginoo, Pastor. Nakasala ako, gipatay na ako akong anak, Pastor. Mapasaylo pa ako.
Mapasaylo pa ka, maluwas pa ka, mabugto na ang kadina sa sala sa imong kasing-kasing. Gipatay nimo imong bata sa unang panahon, mabugto na. Basta mo salig ka, mo repent ka, mo duol ka kang Kristo, walay sala mga igsuon nga dili mapasaylo sa Ginoo. Ingon gani sa Bible, where sin abounds, grace abounds more. No? Ana mga igsuon. Oh. Dayon, ingon diri, for in it the righteousness of God is revealed from faith to faith. Ang pagkamatarong sa Ginoo gipadayag from faith to faith, no? Diha sa gospel ba? Diha sa maayong balita, gipadayag sa Dios ang iyahang pagkamatarong. Okay, remember unsa gani ang pagkamatarong? Ha? Pagkamatarong, duha ka pagkamatarong. Unang-una mga igsoon is pagkamatarong nimo nga imuhang gituman pinaagi sa pagbuhat sa matarong sa balaod, no? Ikaduha is pagkamatarong gikan sa Ginoo. Kato perfect righteousness from God. Ikaduha katong imong righteousness mo to ang dili perfect nga righteousness. Sama lang sa hugaw nga trapo, Isaiah 64 verse 6, sama sa hugaw nga trapo ang atong own righteousness. Nituman ta sa balaod pero di man ta ka perfect sa balaod. So ato ang righteousness is kulang-kulang. Pero kini righteousness from God, gibuhat ni Kristo, giobey niya ang tanang balaod, wala ko mianhi aron pagbungkag sa balaod apan sa pagtuman sa tibuok nga balaod. So na perfect niyang balaod, he is perfectly righteous. Karon kumutuo ka kaniya, ang iyahang righteousness iyang ihatag kanato, iyang i-give kanato. Mao ni dire, ang pagkamatarong sa Ginoo gipadayag from faith to faith, meaning nagsugod sa pagtuo o mutapo sa pagtuo. Ang kalawasan man kaigsuunan from faith to faith. Dili kay from faith to works, kundi from faith to faith. Ingon pa ni John MacArthur, Paul's point is that righteousness from God is completely on the basis of faith from beginning to end. Ang paghatag sa Ginoo og pagkamatarong anang tawhana nga daotan. Ang gibasihan, pagtuo lang gyud gikan sa sinugdan ngadto sa katapusan. Mga kaigsoon. Pinagi sa pagtuo aran ko, no? Ug i-express nimo imong pagtuo pinagi sa pagbabautismo. Bali ang pagbabautismo expression lang na sa imong faith, di ba? No? Bali imong gisimbolize ang pagtuo nimo pinagi sa pagbabautismo. Pero ang makaluwas yun, si Kristo. Pag mosali ka kang Kristo, mahinluan ka sa iyang nga dugo, ma-erase ang imuhang mga sala, no? Dayon imo dayong i-practice ang baptism. I-express nimo, ipakita nimo nga nagtuo na ka, nagsalig na ka, nahiusa na ka diha kang Kristo. Ingon dayon sa 17, as it is written, the just shall live by faith. Ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mabuhi ta pinagi sa pagtuo. Meaning, kung mutuo kita sa Ginoo, mabuhi kita. Patay kita sa unang panahon tungod sa sala, pero sa dihang tuo kita sa Ginoo, nabuhi kita, nakabaton kita eternal life. Mo ka na yung meaning ani mga igsoon. Patay ka sa una, karon kitagan ka new life sa Ginoo, mao na ang eternal life. Yes, mamatay pa ang imuhang kalag. Ay, mamatay pa imuhang septo. Mamatay pa imong lawas kini. Pero imong kalag buhi na always forever sa Ginoo. Nganuman kay ikaw nakadikit na ka Jesus sa life. Kitagaan na kaniya og eternal life. John 6:35, si bisan kinsa nga motuo kanako, dili na pagagutomon pa. I am the bread of life. Ako ang tinapay sa kinabuhi. Si bisan kinsa nga motuo kanako, dili na pagagutomon pa. Si bisan kinsa nga moari kanako, dili na pagagutomon pa. Si bisan kinsa nga motuo kanako, dili na pagauhawon pa. Naisuon, wala kini naghisgot og pagkauhaw sa physical, kundi pagkauhaw spiritual. Kung moduol ka ni Kristo, kung motuo ka ni Kristo, di na ka uhawon spiritually, di na ka gutumon spiritually, buhi na ka forever spiritually. Okay ba? Wala siya nag-ingon nga, i-perfect ang pulo kasugo, ayha ka mabuhi. Kabalo ka mo, na usa ka hambugiro nga tao, naingon siya, Kristo, unsa day buhaton para makabatok eternal life? Ingon ni Kristo Jesus, unsa may ginaingon sa balaod?
aw kuan. Ayaw papatay, ayaw panapaw, ayaw daghang mga ayaw. Ingon dayon ni sa taong dato, ako na nabuhatanan. Ingon dayon ni Kristo, kung mao, ibaligya ang imuhang tanang bahandi o gihatag sa mga kabus. Dabi kay bugat man kayo ang sugo ni Kristo. Niingon siya dili ko nibiya siya. Mao na. Masayon pa sa usa ka kamilyo nga mosulod sa mata sa dagom kaysa taong dato nga mosulod sa gingharian sa langit. Kay love man kanyang bahandi sa kalibutan. Mao na may igsoon. Kung basihan gani ang maayong binuhatan para malos kita, wala gyud malangit oy. Ngano man? Makasasala mahugay kita. Unya ang standard sa Ginoo para malangit ka, dili kay 75%. Dapat 100%. Gusto ba ka malangit? 100% ang imuhang perfection. Kung basahon mo sa James 2:10, si bisan kinsa nga nagpailalom sa kasuguan, nagtuman sa kasuguan, masipyat lamang siya sa usa ka sugo niani, nasipyat na niya ang tanan. Awa, pulo ka sugo, example. Gituman nimo ang pulo ka sugo, nasayop lang ka sa isa. Kining imuhang nabuhat nga siyam nga maayo, wala ni pulos. Bali na kini. Kung gusto ka malangit, dapat wala jud ka sayop bisan usa. So kung ingon ana bali ang imuhang rule nga i-follow, di jud ka malangit nga naman daghan na magsala nga nabuhat. Sa mata pa lang daan, oy kabati ana ni agnaong, oy hambugira pa jud kaayo. Di ba dali kita makasala. Di kita makasala may zone. Nakita sa Dios nga dili kita makalangit pinagi sa tong own perfection. Busa siya ang naghimo og perfection for us. Ha? Nagpakatao siya. Gituman niyang tanan nga sugo sa Ginoo. Gikuha ang tanang sala nimo. Pagkuha na sa tanang sala nimo, di ikaw na sala, di ba? Nga naman, ang sala nimo nga tanan, iyan naman gipas-an. So, paglantaw sa Ginoo sa imo, wala kay sala nga nabuhat. Ang sala nimo, napasa kang Kristo. Karon, ang iya ning pagkamatarong ni Kristo, di ba? Iya man gituman ang tanang sugo sa Ginoo, di ba? Ang iyang pagkamatarong, kung mutuo ka sa iya nang ihatag kanimo. So, paglantaw sa amahan sa imuha, ang makita sa amahan sa imuha, righteousness na from God, of God, or righteousness ni Kristo. Perfect righteousness. Karon, perfect na kaatubangan sa Ginoo. O, malangit na ikaw. Ang righteousness nga nabatunan nimo, dili imong righteousness, kundi ang righteousness ni Jesus Christ. Mobito na giingon sa Roma Kapitulo 5, nga ang gugma sa Ginoo gihaplas, gished sa atong kasing-kasing. Ang dugo ni Kristo gished sa atong kasing-kasing. Mayson, si bisan kinsa nga nagtuog, nagdawat kang Kristo Jesus, siya nakabaton na sa pagkamatarong ni Kristo, perpekto nga pagkamatarong ni Kristo. Filipos Kapitulo 3, versikulo 9. Kung magsalig ka kang Kristo, ang pagkamatarong gikan sa Dios, ihatag kanimo perfect righteousness. Busa bitaw giingon sa Hebrews chapter 10 verse 14, si bisan kinsa nga gipasaylo sa ilahang mga sala, gi-perfect na forever. Hebrews 10:14, si bisan kinsa nga gihinluan na, gipasaylo na sa ilang mga sala, gi-perfect na forever. Perfect na ka forever mga igsoon. Ano man, kay ang pagkamataraw ni Kristo, gihatag niya sa imuha, then ang imong sala, iyang gipas-an. By law, na yung word, marife, substitution, garces, sakto na. Mo na nga siya ang gipatay, mo siya may gilansang, ikaw wala. Mo na kaluwasan, mo na mensahe. Sila kay nagpailalong, sila pag nagluwas-luwas ang kaugalingon, tumanon tani. Uy, nagkasala, back to zero. Uy, tumanon tani. Uy, sala, back to zero na po. Sayo. Nga naman, ang Bible gasolte, James 2:10, bisan pag ituman nimo tanang sugo, isa lang kapakyas na nimo tanan. Isa ra kapakyas, yan sa pagkabata nimo, ngadto sa pagkatigulang nimo, dapat dili jud ka masayop bisag isa. Kay kung masayop ka bisag isa, pakyas na nimo tanan. Ingon pa mga igsoon dito sa, matungod pa dito sa, singa ni ani, Roma 6:23,
For the wages of sin is death. Ang mga bayad sa sala. Isa ka sala ha? Mga bayad sa isa ka sala, kamatayon. Di ba? So, diya lang. Nelly, oo, Nelly, sakto ka Nelly, makita ni mo Nelly. Pero of course, mura tayong mga magsuon sa langit. Patas na ang love. Dili ka special pa ang imong family kay sa uban. Kung sila ni daot ang ituo kang Kristo, na sila sa langit. Magkita ka mo dito. Okay, I think diha ta kutob karon nga gabi. Hinaut nga naa ka mo nakutlo ba? No. Amoy nakutlo, namoy na learn nga lesson. Praise ta. Lord, salamat sa imong pulong sa ni Jesus. Amen. Leia Planas Arellano. Hello, Ma'am Leia. Taga Quezon. Joel Swansing, mga pastor watching from Japan. Oy, Joel, hello Joel Swansing. Ama ka nagpuyo, Joel Swansing. Naka sa Yokohama. Marife as brother and sister. Oh. Jason, amen, amen. Yes, Leia, yes po, bisalit. O ba, Ma'am Leia? Very good, Ma'am Leia. Red Panther, na pastor, salamat sa Ginoo. Yes, Red Panther, praise the Lord, Red Panther. Andrea Tozuela, hello. Welcome po. Aloha sa pastor, good news. Yes. Aloha Alano, yes. Ardito Bisen, hello. Jewel Fukuka, pastor. O ba? Sige lang, sige lang. Makalagra ko diya sa kuan. Fukuka. Ako lang taon sa GPS, no? Uy, mo din yung Fukuka diya, no? Bitaw, Narap ko sa balay. Alayo kayo ng Fukuoka sa ako. Butit. Thank you, Pastor Conception. Hello, Sir Pastor. Pastor, mag-preach ka Sunday if you what time. Mag-preach ko pero wala yung signal. Rita, hello. Marcia, hello. Judith, kasanyo, hello. Ruby, Wasawa, siyo. Yes. Amen. Unta nakasabot, Ruby ba? That's kay Sam kay hello. Amen. Hello. Merlin, hello. Tindog. Cora, examinin. Ana, yes. Unta na nasabtan ba? Oy, pastor, wala na ako na-absent imong mensahe pero hala, reply lang yes, Baragat. Hello. Arvin, may gabi. Hello, Arvin. Hello, Hagalos. God bless. Gin Shugo. Hello. May gabi. Hong Kong. Oy, very good. JJ Legal. Hello. Nympha. Las Piñas. Uy, Las Piñas Sport. Oy, hello. Bardinas. JJ, hello. So, Yoshidaan. Good evening, Yoshidaan. Ardito Vicent, God bless. Pastor, salamat sa pulong. Amen. Conception, amen. Gings, pastor, nakaabot yun ko sa imong life. Yes, tama ka. Pero mahuman na po ta. Pastor, dinuod ba na si Mary gipasa ka sa langit na buhi? Si Mary, namatay si Mary. No? Wala record nga si Mary namatay. Wala po record nga si Mary nisaka sa taas. Pero isa lang ang nisaka sa taas, ay duha lang ang nisaka sa taas sa Bible nga wala namatay. Si Elijah o si Enoch, wala gis na naging kamatayon, physical death. Sila lang ang nisaka sa langit nga wala naging kamatayon. The rest naging kamatayon. Si Jesus gani naging kamatayon man. Of course, may mission pagpagamatay para kanato. Now, si Mary namatay siya. Wala gisulti sa Bible nga si Mary gisaka sa taas nga wala namatay. Nag-watching ko na pastor. Ichi, Bapal, hello. Elizabeth, Tordelio, hello. Marlene, Reynes, okay, hello. Ida, Brignas, hello. Good evening. Lucia, Ampolito here. Yeah, Pascal Besas, yes. Idilita, Celia, Alimbag, Lebres, hello. May wrong spelling man, may amen. Maribel, thanks. Yes, welcome, Maribel, Makaraig. Okay. Conception, nag-snow, nadri po sa Japan. Uy, Japan niya po, nagkamam Kubashi, no? Imong pinanan Kobashi, no, sa Japan. Catherine, hello. Siya Longo, hello. Maribel Makarik. Ninita, tilan mo watching ka. Okay. Archie Stromos, Edgardo. Kung invite ko diha magwali, makanha ko diha. Pero dili ko magkanha diha pag dili ko invite kay dili man ko bisi mo buhat og wali pud gud, no. Daghan na pastor kay nagkadungog na pud. Amen. Helen, logro niyo. Hello. Genso go, Pastor M. Baptist in Hong Kong, kaya always, okay. Now, Julito Dalama, good evening, Pastor. Okay, Crystal May, Honor Indelio. Hello, may gabi. Okay. Crystal May, Honor. Ako ang palungon, ha? Kay, kuan. Magbuhat ko ano pod ka na bitong nihonggo nga
nihongo nga sermon. Basig na yung mga nihongo dere, mga Japanese, kabulong Japanese. Nag-preach ko Japanese nga sermon. Naglantaw din ko, oh, Jubilin, Julie Chris, Jubilin, Mara is, hello, Merienda, hello, Gings, Pearl. Pastor, napasalamat din kung dako tungod kay naa ka. Amen. Praise the Lord. Tungkol na sa Ginoo. Dami Gilyo iter. Pastor from Binalbagan, Negros, blessed ko. Amen. Praise the Lord. Dami. Shikuku Island Kochiken. Nasuda po pangalan. Sa Pastor, doon lang sa Yokohama. Doon lang sa Yokohama, ma'am. Sa Pastor, sa Maayang Balita. Yes, Leia Plana. Hello. Pwede na ka matulog, ma'am. Pero teacher man is Ma'am Leia. Unya pa ni matulog siguro. Uy, bakasyon na ma'am ba? Ma'am Leia, no? Bakasyon. Aloha. May kaya ka mo niyong ko, Pastor. Wala, maba. Sige, ako raman tong gitunan. No? Hello. Pero pag mag-istorya ko, nihonggo nga kanang instant, di ko kabaluan na. Ako ang andaan na ko magkabalo. Ako nang memorization. Honsho, Shikoku, Hokkaido, Jason. Mana Honsho, Shikoku, Hokkaido. Mama na akong technique. Pastor, pray over ko, Pastor, kay mag-swab test ko. Sige, mag-pray ko. Mag-pray ko sa secret place. But kung ask ko baka makasala ba ang tao bisag gatan aura o yan na? Oo, tama ka, Giselle. O imong gilantaw pagkatapos na gusto ka buhaton ang imong gilantaw. Sala siya. Pag imo nang ginabuhat ba, imo nang gi-imagine ang imuhang sala sa una, imo na siyang gipatay sama sa kong friend nga isa. Na siya kaaway para daw kuno ma-relieve siya sa iyang pain. Iyang ginadugsak-dugsak ang iyang kaaway sa iyang mind. Sala na siya. Pero naka-feel ka og kanang lust, pero wala nimo gibuhat ang lust. Dili siya sin. Ahira siya imong sin pag imo nang paundayunan imong lust. Thank you, Pastor po. Yes, Ging, hello. Angeli. Christine, hello po. Marifi Paper Barnaba. Hala, sigala. Marifi Chugawa, atong iampil. Pastor, pray, papel ko, Pastor, na asa. Ikaw, naka-stage ka. Laluuyan ni mo mo. Marifi Chugawa ka sa atong iampo siya. Anad ko, hinapon, Pastor. Mo ba? Anad ka hinapon, ma'am? Kubashi? Imong ba na hapon ba? Actually, may izoon, mo nang gapaningkamon kung buhat ang mga sermon nga hinapon tungod kay sa Pilipinas, 90% ang Christians. Sometimes sa Japan, 2% lang. So, kinahanglan gyud nga ikaw, inyong pastor, okay. So, kinahanglan gyud nga magwalit ta dito sa mga Hapon. Tungod kay, gamay ra kay Christian sa mga Hapon. Hana. Thanks be to God, pray mo kayo, sir, watching from Kuwait. Hello, Susibel. Praise the Lord, no? Sige. Bye-bye na. Last Catholic, pero dili ko mutuog ribulto, mutuog ko Ginoo pero dili ribulto. Sakto. Yes. Oo, sakto ka, Giselle, no? Ayag tuo kay ang ribulto dili na Ginoo. Conception, ikaw, Pastor, anad mo hinapon o hong bana Japon? Ang bana nimo hapon no. Deme pero bastoryan po ko ako amiga sinumpong siya yang sakit sa dibdib sa kinsa ito nagapampo gani kung ilista be kung ilista ang gapampo sa to Deme amiga niya Ferias Buwan sige kaya ako nang apigam ito kong papel dre sa kaya kung lista ang mga pampo. Di lang ko mag-pray diri sa kwan. Uy, na taga-Egypt mo. Si Angeline Ladra. Hello. Kumusta di ang Egypt? No? Sa kay feeling pa naka sa Egypt, no? Sa akin ako papel. Ko tagpapil kay magkwanta.
Papel, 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 papel. Papel, papel, papel. Papel, papel. Papel, ano papel dere? Uy. Ano papel dere? Usa man ni, uy. Ara. Papel, papel. Photography. Conception, Mami Chan breast cancer, Mami Chan. Mami Chan breast cancer. Mara po tanig doktor, no? Magresita po detani. Pastor, papray ko yung ulis dialysis patient. Hala mo ba? Hala si Libres, dialysis, edita Libres. Edita. Hala, grabe ba nang kuan? Dialysis. Kaya Pastor, mabalita, amen, ging, hello, Marife, Pastor Sam Trevilla. Ala, ako man ang amigo si Pastor Sam. Sa kuan, Butuan. Sige. Oh, di ay. Aureliano. Gilbert Raymond. Gilbert. Bintog na ako yung asawa kaya kung asawa may maglistaan eh. Sige lang. Si surviving cancer day at the time. Ba? Okay. Pastor Apil may kampo sa awanag nga Julia. Ako awanag. Julia Joshua. Efren Satorinas. Efren Satorinas. Dialysis. Aloha. Maria Ferreyes Buwan, Pastor, please, salamat. Maria Ferreyes. Orsila. Oo, hello. Kailan ni Pastor Vic Serrano? Wala o kailan mo? Pastor, pangasawa na daw. Lagi, mangasawa na lagi ko next year. Aron na tiglistanin mo mga lampuanan. Uya pa may karon may pa ako na lang siyang ipakuan ba? Akong palalab. Katawit ang kuan. Itong journaling nga nag-comment. Iapil sa patagan ako. O ba, sakto ka Evelyn. Pastor, good evening, pray po. Mabalik akong galas. Kudaki. Sige, Kudaki. Kasi pangalan man mo Kudaki. Lisod po ko, maingon ko sa Ginoo. Ginoo, panalangin ni si Kudaki. Kasi pangalan mo Kudaki. Base na sa yung viewers pero Ronald, hello. Kuya Pastor. Sakto ka, Salvador. Oh, good, Salvador. Sige, ako yan po si Mami, si Edita, Pastor Sam, si Aureliano, Mr. Aureliano, si Gilbert, Julia, Efren, si Maria Ferreyes Buwan, si Kudaki. I-message lang ko na niya mga isoon sa mga wala pa. Ay, si Rita, swab test. Rita.
Giselle, pakasala mo, Giselle. Pakasala mo, Giselle. Ay, mo paglangay. Barkuma, pakasala mo. Jazid Lee watching from... Oh, dili maayo mag-live-in. Pastor na may gakin. Pastor, agalagan. Wala ko kailan ni Kubi. Isa man si Kubi. Okay lang. Wala ko kailan, Pastor Kubi. Okay, so kana lang atong nasigutan karong gabi. Naapi, duha, Julian. Oo. Humana, Julian. Humana. Sige, balsa. Bisyo. Pero may iso na magampo ko ani pero kamo magampo gyud. Ang purpose nganong kamo kitagaan ani nga mga sakit aron magampo mo sa Ginoo. Yes. Mo ni purpose sa Ginoo aron magampo mo sa iya, ha? Magtabang sa go pray. Pero first kamo gid mag-pray. Ay magtuan ng si pastor mas duol sa Ginoo, mas tubago na ang iyang pagampo, no? Ang prayer man God, ang sickness man God gihatag na sa inyo ha kay para mo maulian spiritually. Actually, ang sickness is God's medicine sa imuha para nga maulian ka spiritually. Aron nga moduol ka sa Ginoo. Ha? Mao na. Merry Christmas everyone. No? Ano yung mga igso, no? Gitagag kag sakit. Tapos lain imong gipaampo. Ikaw wala ka gaampo. Na wala ka matambali. Siya mo'y nadaol sa Ginoo, ikaw wala nadaol sa Ginoo. Okay. Sige, data ko to. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program. Bye-bye.